we remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Happy Tuesday mga kapuso all over Mindanao. Galaw-galaw na mga kapuso kay ani ana sa mini Attorney Resi nga magdala og impormasyon ug inspirasyon alang kaninyo. Di ba Attorney Resi? Mayong buntag. Tama ka, Dehasay. Good morning and good morning sa tanan nato mga kapuso. Alang sa mga viewers nato nga gapamahaw pa o di kaha nangandam padulong sa ilahang trabahoan. Tutok ko sa mo mga kapuso, hilabi na nga atong makauban this morning ang top 1 sa electronics engineer licensure examination. Sayro nato ang sikreto sa iyahang kalampusan. Atong makauban this morning ang tagumenyo na si Engineer David XYZ Calyana. Samtang Resi, usapang health is wealth usa kita karon. Kay atong makauban si Ma'am Angelique Jean Magay, ang nutritionist dietitian sa Department of Health Region 10. Sayron ta kung unsa mga pagkaon nga angay natong kaunon ug likayan. Ugsay alang sa Business Matters atong makahinabi si Deputy Speaker Lauren Legarda ug sayro nato ang iyahang mga programang gisuportahan alang sa mga kapuso nato sa South Cotabato ug General Santos City. Maayong buntag mga kapuso, alang sa Business Matters atong makauban pagbalik si Deputy Speaker Lauren Legarda. Good morning Senator Lauren and welcome back dito sa At Home with GMA Regional TV. Mayong aga kaninyo tanan. Well, simula pa po noong kayo ay nasa Senado ay isa na po sa mga isinusulong ninyong adhikain ay inyong suporta para po sa education sector. Marami marahil yung hindi pa nakakaalam sa inyong mga naipasang mga legislations at ang mga isinagawang mga programa. Maaari niyo po bang ibahagi para sa ating mga kababayan dito sa Gensan kung ano itong mga programa at ang mga batas na iyong naipasa? Unang-una, sa technical vocational training, ako'y nagpasa ng batas na Barangay Kabuhayan Law at nagagalak akong banggitin na meron mga test the schools sa Soc-Sargen region na napondohan ko. Maski ngayon, ako'y congresswoman ng Antique na nabibigyan ng scholarship ang mga taga South Cotabato sa Soc-Sargen region para sa technical vocational training. No, ako'y senador naman, ako'y gumawa ng batas na napondohan ko at ito yung free college education mula noong 2017 at 18. At ngayon, pinapagpatuloy ang funding ng libreng matrikula, pati na rin miscellaneous expenses para sa ating mga college students sa mga state universities at colleges at mga local universities at colleges ng mga LGU. Sa inyong muling pagbabalik sa Senado, ano po ba ang mga maaasahan naming mga panukalang batas na inyong gagawin para sa patuloy na pagbangon natin sa pandemya? Ako ay nagpondo ng free Wi-Fi sa state universities at colleges noong 2018 at 19 na ngayon ini-implement sa lahat ng SUC, state universities at colleges. Hindi pa sapat yan. Ang gusto ko, ang bawat town plaza, ang bawat barangay hall, ang bawat DepEd school at bawat palengke ay magkaroon ng free Wi-Fi. Tanan, lahat dahil ang agrikultura, ang negosyo, ang palengke, ang eskwelahan ay dapat meron talagang internet. Pangalawa ay maliban sa chalk allowance ng mga teachers dati, nang nagsimula ako ng Senador Chairman of Finance, 1,500. Nung natapos ako, ginawa ko pong 3,500. Ay higit sa doble. Maliban dyan, yung World Teachers Day allowance ng teachers na binigay ko every year, every October, ipapagpatuloy ko yan. Tapos yung final kong paano ko lang batas na
one student, one tablet para may gadget lahat ng ating 27 million na enrolled na DepEd students. Kaya gusto ko maglaan ng pondo na 80 billion pesos sa DepEd sa next year's budget para mabigyan ng tablet ang kada estudyante. Yan ay ayon sa aking bill na tawag One Student, One Tablet Bill. Dagan kaayong salamat, Senator Lauren, at naway hindi po kayo magsawa sa pagbigay ng serbisyo para sa ating mga kapwa Pilipino at para na rin sa buong bansa. Thank you once again and stay safe. Dagang salamat, madamo, gid nga salamat. Stay safe. God bless. Tutok lang mo mga kapuso kay mobalik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, this morning usapang health is wealth kita. Sanglit ang atong makauban, eksperto sa mga pagkaon nga angay natong kaunon ug likayan, labi pa kung aduna na tay mga ginabati. Nako, swak kayo ni kaninyo mga kapuso. Bitaw, ang atong makauban karong buntaga si Ma'am Angelique Jean Magay, ang nutritionist dietitian gikan sa DOH Region 10. Ma'am Angelique, good morning and welcome din sa At Home with GMA Regional TV. Kamusta ka, ma'am? Yes, good morning, no? Labi na sa itong mga interviewers, mga kapuso nato o mga kanutrisyon nato. So, okay lang gid kayo mi, no? There is sa Region 10 sa DOH. Ma'am Angelique, unang-una, paki-explicar ka namo, labi na sa itong mga kapuso, kung nganong importante ang eating habit sa usa ka tawo aron ma-maintinar nga himsog siya ug sa unsang idara ba kita dapat mahimong food conscious. Yes, thank you kayo na ato sa pangutana, sir. Importante gid kayo ang ato ang eating habit. Kaingon pa, health is wealth. O, it's a sort of investment na pod, no? Nga kita dali magsakit-sakit o protektado kita ilabi na karon sa panahon sa pandemya kay kung kita naka-invest na sa itong nutrisyon, pasabot dili kita magsigig adto sa ospital kay nagpa-check up kay naay mga gipangbati sa panglawas. So sa dapat sa first 1,000 days nato conscious na tadaan. So unsa man yung first 1,000 days nato, sir? Mo kanito nga to ang gina-advocacy karon from the National Nutrition Council na dapat sa pagbuntis pa lamang hangtod nga mag 6 months ang bata o hangtod mag 2 years old rather ang bata, dapat nakuha na niya ang tanan nga nutrisyon. Ma'am, kung sundo nato kining mga gabayan sa saktong intake sa atong mga pagkaon, unsa ba ang atong i-expect nga resulta niini sa atong kalawasan? Unsa-unsa pod ba nga mga pagkaon ang maingon nato nga healthy gayod alang sa atong lawas? So, katong sa first 1,000 days na to, sir, mao pa lang to ang start, no, sa ato ang mga kalamdan para sa maayong panglawas. So, aside adto, naapod tayo mga pinggang Pinoy ug kadtong 10 commandments nato. So ga-expect yun ta nga baskog ang ato ang panglawas ug dili kita dali nga magsakit. Then kung ato ang sundon, especially no kung kita na mga adult, sundon nato ato ang pinggang Pinoy o ato ang 10 commandments, kinahanglan jud nga kompleto sa carbohydrate kadtong go, grow and glow nato nga naay prutas, gulay ug kaning mga protina. Common misconception sa Ma'am Angelique nga kung tambo ka o niwang, dili ka matod pa healthy. Unsa ba kini ka tinuod? Ug paunsa ba nato maingon nga healthy ang usa ka tawo? So dili gyud na siya tinuod no nga kung tambok ang panglawas or niwa ang panglawas kay niwang or ay malnourished na. So when we say nga healthy, dapat ato ang gisukod ang ato ang timbang sa atong katas-on. O dapat ang gina-follow gyud nato ang ato ang pinggang Pinoy Food Guide kay para ma-maintain nato ang insakto nga timbang kay sama pa sa ato ang commandment number 8, no? I-maintain nato ang ato ang sakto nga timbang. Siyempre, ang pinakalisod gayod bisan pa man nasugdan na ang pagmintinar sa healthy food intake nato. Unsa ba ang imuhang advice, Ma'am Angelique, bahin ana? Unsa ba'y maayong himuon nga may maintain gayod nato ang atong kaon? Unsa ka importante ang disiplina? So, nindot kayo imong pangutana, sir, no? Kay, when we say diet, ang daghan mag-ingon nga ang diet kay kuhaan ang ilahang pagkaon. So, it's a wrong misconception yun, no? Nga pag-uyon og diet kay ginakuhaan nila ilang pagkaon or just skip og breakfast.
Kaya when we say diet, kana siya usa ka food regimen nato kang gina-follow on a daily routine or schedule yun nato nga basis. So dapat yun na agyap natong breakfast, lunch ug dinner ug kinahanglan nga ato kining pagatumanon or nagid kitay disiplina sa ato ang panglawas og let's eat right yun no atong hunahunaon kung kini ba nga mga pagkaon makahatag ba og kaayuhan sa atoa or dili. Ma'am Angelique, karon nga nagkaduol na ang Pasko, butang nato nga makakaon gayon og litson o mga lamiang pagkaon ng atong mga kapuso. Unsa ba ilang angay himuon aron makabawi sad ang ilahang lawas? Yes, so advance Merry Christmas tuod no sa atong mga kanutrisyon, mga kapuso din ha no. So ato lang dumduman no ang ato ang pinggang Pinoy nga dapat in moderation, dili gyud ta magpalabi og kaon og kay kung sobra di na pud siya maayo. And variety nato nga dapat klase-klase gyud dili gyud puro lechon gyud kay naaman may lain pagkaon na makahatag sa ato og nutrisyon ug dapat balancing na ato ang GoGrow ug Glow Foods. Then usa pud gyud ka bawal gyud no kay bawal gyud na walay kaonon, so mas maayo gyud nga naatay kaonon dumduman lang gyud nato ang mga principles sa ato ang pinggang Pinoy nga moderation, variety, and balance. Ma'am Angelique, alang sa itong mga married couples, labi na sa itong mga kapuso nga naglantaw karong buntaga, nga galisod og pakaon sa ilaha mga anak. Unsa ba ang angay nilang himuon o ang imuhang tambag ngadto kanila? So, para sa itong mga mamis, no, nga galisod jud kay mao gid ang mga picky eater. So, balik na po ta sa itong first 1,000 days. So, mao na siya nga sa mami pa lang yun, dapat dili na gyud ta picky eater. Kay kung kita picky eater kadaan, nakuha na siya sa atong bata. And then, pag sugod pa lang yun sa baby, especially sa kadtong pag 6 months, nagka-complementary feeding na, ihatag na nato sa tanan sa bata ang tanan klase sa pagkaon kay dili pa man na sila makaila og flavors. Mas maayo kung appetizing, na ilahi-lahi nga color, ang ilahang plate, o i-try nila nga iuban ilahang baby kung mga 5 years old na iuban nila sa pag-prepare sa food kay para ma-excite ang ato ang mga baby sa pagkaon. Daghang kayong salamat Ma'am Angelique sa imong oras nga gihatag dinhi sa At Home with GMA Regional TV. Sigurado ko nga daghan og natun-an ug nahibaw-an ang atong mga kapuso karong buntaga. Amping kanunay. Thank you po kay sir. Good vibes na ito mga kapuso, kay mo balik pa ang At Home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Maayong buntag ba kapuso? This morning atong makahinabi ang tagumenyo nga nag-top 1 sa Electronics Engineer Licensure Examination nga si Engineer David XYZ Caliena. Maayong buntag Sir David and welcome dito sa At Home with GMA Regional TV. Of course, congratulations. How are you? Maya lang. But before nato hisgutan ang imuhang top-notcher journey, wait lang, naagid bi pangutana ni Sir Baon sa may story ano imuhang pangalan nga XYZ. Yes, thank you for that wonderful question. My XYZ akong pangalan, ma'am, it's because of my teacher na mama. So, recently lang po ako na kita ang full backstory which is kita pangalan ko niya XYZ kay para dili siya kayo mingawan sa ako. So, kay XYZ man niya ganang klase. So, at least dili siya mingawan. Sir, karon nga nag-top 1 naman ka unsa imuhang na-feel? Grabe yun siya ka mura dili tinuod. Pero kanang pagkahitabo ato kabalo jud ko na wala gyud lain. Si Lord gyud ang nagbutang. Sir, pwede po ba namo mahibalaan kung anong naningkamot man ka nga mahimong usa ka top-notcher? Kinsa po ang imuhang nahimong inspirasyon? Ang first, ma'am, is basically daghan na jud nag-cheer po sa ako sa school pa lang na ta sila hopes. So kana siya isa pod na siya ka inspiration. But ang akong life is nabot ko sa time na kaya wala ko kayo expectation jud sa sarili, wala ko pake. I mean, wala ko ambition like okay lang, come at me, let's do it. Until we came to
kanang review center na mo karon na i-convince me na we can do it. So kanang masingkin sa lang jud pwede basta maningkamot ka. Daghan gid kaayo ang ni-believe o ni-admire sa imuhang mga achievements, Sir David. Pero since bata pa lang baka achiever na ba gyud ka? By God's grace, ma'am, yes ma'am, naa ko sa maka-achieve po, ma'am. As they always say, Sir David, no, parang nothing worth having comes easy. Unsa pud ba yung mga struggles ang imuhang kinahanglan nga agian, especially in preparation for your licensure examination? Siguro ang biggest struggle jud katong na-postpone siya. Actually, nangita ko work. Kaya abi na dili naman dayon. So para dili masayang oras. And nag-review ako after work, during work, kanang before, basta kanang lunch ba or before mo to work or gabiin na. So, katod na-discourage ko and wala na ako wala na ako na-feel na mag-review. So, naputol siya for kanang a few weeks. So, bago siguro to ang great struggle, which is, actually, discourage na ako. Kaya ako prayer always, no? Na matapang sa board exam, yet not my will, but your will be done. So, ato lang ako prayer and katong naputol na, like, Lord, matap lang. Like, nibaba ang gipag-pray. So, kay di man ako feel na deserving ko kay kanang sana ako man gi-reject, ako gi-cast off ang pag-review. Kay katulagi. So mo to pag balik na og review, no, by God's grace nakabalik og review and so na-pick up to momentum. And so Lord, ako ibalik ko prayer na I pray and I ask na tapos word exam, yet not my will but your will be done. Always not my will, so but His. And so gipag-pray nako to balik. Gipag-pray lang ako. Kung dili ni ihatag ni Lord, kabalo ko amazing ang gyapon ang result. Kay dili man tungod sa result, pero kay tungod sa kabalo ko na siya ang behind it all, in control siya. So amazing tanan na may tabo. No, so mo to ang struggle jud, which is grabe gid ang victory nagyatag ni Lord. Daghan pud kaayo nga mga kabataan ang nananaw sa atoa karon, aduna ba kay message sa ilaha aron ma-motivate pud sila nga magpadayon sa pag-eskwela o padayon nga maningkamot nga makahuman pud sa ilang pag-eskwela? Sa tanan na nag-lisod kon lang, just keep on keeping on, never stopping. Kung dili na to ma-achieve atong goals or ang atong gusto na outcomes, the best na part is ang journey gyud, na kung sa ang imong giagian, kung sa imong natunan, and how have you been transformed, no? How has the circumstances, how has the Lord changed you yun sa iya paggamit ang circumstance. So kana siya, struggle siya, dili siya sa yun gyud, dili mo makita ang light permente sa tunnel at the end. Pero be sure na gyud ang light, and if you're really sick, ikita gyud ni Lord ang light. Kato lang. And finally, aduna ba kay gusto pud nga pasalamatan, Sir David? Sa tanang nagtabang, so grabe kayo mo na blessings. Thank you very much, teachers, friends, especially family, sa tanan. So much thank you, and God bless everyone. Daghan kaayong salamat, Sir David. Congratulations, and we are very, very proud of you. Salamat, Attorney Resi. Salamat sa viewers at home with GMA Regional TV. Kini ang At Home with GMA Regional TV. Mga kapuso, suporta sa pamilya ang nahimong kusog ug inspirasyon ni Engineer David XYZ Caliana sa iyang kadaugan. Mensahe sab niya alang sa mga nananaw na basing kinsa pwede mahimong magmalampuson basta maningkamot lang. Samtang Attorney Resi, daghan kaayo kita og natun-an sa nutritionist dietitian nga si Angelic Jean Magay. Butang nga magamit gayod sa atong mga kapuso. Tambag niya nga imintinar gayod ang healthy eating habit aron likay sa sakit.
Tayog mga kapusot akong suporta gayud ang mga programa o mga balaod nga giduso ni Congresswoman Lauren Legarda. Sama na lamang sa TESDA nga iyang gipondohan ug ang free college education alang sa tanang mga state colleges and universities. Kini agig pagsuporta niya sa education sector. Mga kapuso, na-inspired nga kakaton kamo sa gi-share sa itong mga bisita karong buntaga. Sama na lang sa panultiho ni Helen Keller nga when we do the best we can, we never know what miracle is wrought in our life or the life of another. Mga kapuso, makita pagbalik ang atong episode pinagi sa pagbisita sa www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. See you tomorrow mga kapusog. Stay safe and healthy. Ako si Attorney Resi Rizada. Kinisab si Cyril Chavez. Buong puso para sa Pilipino.